Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ganun gusto man ka magpakamatay. Miss Babes, asa si Andy? Gusto ko siyang makita. Wa na ni balik. Og, murag doon akong problema si auntie. Miss Babes. Chris, Sol TV. Saman, nag-away mo sa Andy? Franco, tabangi ko. Pangitaan niyo si Andy. Dili ko gusto nga may daotang may tabo niya. Please. Oh, Chris. Kung may mahitabo man niya, maghikog ko. Oh, Unsa? Palihog lang. Pangitaan ninyo si Andy. Please. kalma. Kalma lang. Relax lang. Kami bahala niya, Chris. Ngano di mo, Chris? Nag-away mo? Wa may mag-away. Oo niya. Ngano gibati mo kagtumang kabalaka ni Andy? Maulang. Angin lang ko. Franco, bangitaan si Andy. Gusto ko siyang makita. Oo, sige. Pagitawon ako. Miss, unsay imong instruksyon? Unsay buhaton ko? Ayaw biyahe si Chris. Uban ni siya diri sa ospital. Unya, ikaw? Ayaw kabalakan ako. Naaman si Franco. Imong pagkaon? Naidaghang restaurant. O usa pa, maka-order man pud ko. Anahala, sige. Basta ang importante, nga imong bantayan si Chris. Kaysa tanaw na ako. Murag dunay dakong problema ang duha. Si Chris ug si Andy. Bitaw no? Mausab na akong nasabtan. Kaya nga nung nabalaka man siya kung unsay mahitabo ni Ande. May problema sila. Na, sige, ako'y bahala. Bantayan ako, miss. Salamat lang kay Dihay Gordia ganina, no? Kunwa pa. Ang unsa kay may tabo. Suklan gid ako siya. Bahala na. Abi ni mo, kuyawan sa ko ganina. Abi na ko may armas siya. Nya iya ko tiwasan. Pero, unsa may ang gibuhat, Franco? Dali lagi niyang gibunlot iyang uyab. Mga ginlag bibirich. Malayo sila. Bisag kinsa man ang babae nga itangkil niya, no? Salbahis gud. Oh, uy. Kalit pang kisnom langit. Kauwanon man. Mao yun. Bida. Dako kayong dago mo. Sa kabukirang bahin o tanawa. Murag mo uwan gitingali ni ay. Oh, nagsugo na ginagawa ng bukid tanawa oh. Tuod da. Pero kadiyot, asa man na to pangitaa si Andy, Franco? Oh, gusto. Doon na to sila. Andy, tubag ako. Please lang. The subscriber you are calling is busy at the moment. Wag yung tubag Please ako try eh. to call later. Chris, ngano pang ingon man ni anak kadakog imong kabalaka ni Andy, ha? Nang inday. Sakto naman gud to sa edad. Di naman to bata nga way buot god. Unya, bagsik pagayid kadto. Laki noon gud kadto. Tomboy, dili ba? Ako'y mabasa lang doon may tabo niya ng inday. Wala. Ngano ikaw man? Tungkod kay. Tungod kay unsa ha, Chris? Tungkod kay. Uy. Kapati mo mahilak. Oy. Ngano ka, oy? Mahilak naman po kadiha maayo noon. Baliw kong tubig ng inday, bi. Nag-uutang kong dugan. Ay, ginoo ko ginhawa, oy. Ginhawa, ginha. Ayaw gyud og kamatay. Kadiyot lang. Uy. Kay pisan ang tubig. Ang inday. Narag tubig di awa ko ng tubig na ko. Aw, dara, dara. Wi.
lain no. Ay, salamat ng Inday. Ay, Kakusog ba sa dugdog ay? Ay. To ara. Uwan gyud ron. gusto na ko mugawas rin ng Inday. Aron ako mismo may mangita kang Andy. Ay do, ay nagkabalaka. Kito na sila si Franco ug Miss Babes. Nangunayo panita kang Andy. Tungod sa imong hangyo. Ng Inday. Kusog kay nguwan. Oh, kusog na gyud. Oh, niyan ito silang andi oh. Mauna ni ang ila? Oh, mao na ni. Manaog ko ha. Uy, uwan para ba kaayo? Ah, day payong oh, gamit ari. Ah, salamat. Oh, si Andy, akong apo nga sumboy. Oo, asa siya lo. Wala ginauli doon. Ah, unsa? Nubala ka bitaw nga wa mauli. Gikuyawan man gani nga doon harap may dalungo ka balta sa radyo. Nga doon ay patay nga babae nga gilabay sa bukirang bahin. Unsa lo? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Wow, sunaya mong nabulat ang taon doon. Wala man makauli ang akong abo. Alo, di lang ta magampog. May anak taon si Part Andy taon. Mao gani, mayroon lang taon ug way kautan ni kabukan niya. Nagpagita po mi niya lo. Oh, nagauna-una gani may nga madto na Miss GHP. Pero manawagan, magpatabang mo dito. Mas maayo po na lo. Ang mauna inyong buhaton, nindot po na. Okay, kinsa ganito nga niya mo ro? Franco lo, Franco ko. Anak kong nanay Mikay. Uy, ikaw mo rin gwapuhon. Tulo sa doy. Hanap-hanap ang pananaw ko. Do, Franco, paliyong taon do, tabangita mo pangitang andi do. Kung nasa na taon to siya. Tisperado na ba to? Ha? Desperado? Franco, Oy, Miss Babes, niapas magkauwan kayo. Dito lang tagasakyanan. Kinsa ni siya do? Ako an kining ako ning amo lo. Miga sa ning Andy. Oh, mau ba kinsa ba nga niya do? Si Miss Babes, siya si Miss Babes. Babes. Oh, ikaw di Miss Babes na pirming gisgutan ni Andy. ako lo. Nga naman anta? Oh, kuan kini na katong akong apo na pirmi to mag-isgot nimo niya kailangan magatingali no lakin manggutugot niya sige sa gisgot nimo kay mura kunog naibog man yung akong apo nimo. Ha? Ikaw nangutan na ganito sana ko kung doon na ba kuno ko'y lumay kaya kang lumayon. Unsa? Mau lagi permitong mag-uol. Hindi esperada kuno to siya kay wa sa chan mo. Lo, Mau bitaw nga balaka taon mi inday kay wa naman mauli. Wa baka taon to sa Vera. unsa? Masanon ka da. Huway kaso. Problema ta nida. Asa na to kita asa Andy. Kung mauli. Nakonsensya ba ako, Franco? Ni konsensya, may tungod sa unsa. Sa gisulti ni Lolo. Nga, desperado si Andy. Tungod na ako. Pangita or to sa Andy. Dito mo no. Hangtod nga makitaan to sa Andy. Ay, Chris. Kisa may imong gitawagan. Si Franco. Nya? Tubag. Wa pa man ng Inday. No? Kuyo, graba to si Miss Babes. Anong pingitaon yun si Andy?
Kay, mao may imong request. May untaw nakita na, uy. Hello, Chris. Ay, salamat. Nitubag ka. Kumusta na, Franco? Asa na si Andy? Nagkita na ba ka mo? Oh, Chris. Hinyo ba siyang kuyog karon ha? Kung naa siya, makisulti ko. Ngay kong sorry niya. Oh, nakasaka ka niya? Oh, sa imong saan niyan, di, Chris? Oh, Franco? Sa imong sa? Ha? Nakasaka nga, di? Ha, Chris? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.